Kini nga kanta mga kadol, para ni sa mga naisilingan nga sigig away. Nag-away ang among silingan, tungod cellphone ra ang hinungdan. Kay nasaktan di ay sabana, na ay sigig tawag sa iyang asawa. Asawa way laing trabaho, daghan ng hugason sa lababo. Kay sige na lang og panawag ang chatlit niyang Arabo. Ang bana wala nakapugong, sa kalagot gisumbag niya ang bumbong. Ug sa bumbong dunay nagpahiti, nga manag-uyab nga butiki. Nadamay ang butiking way labot, nasumbagan na putol ang ikog. Nagabaan taon ang nagsuntok, kay nihubag ang kamot. Nag-away ang among silingan, tungod cellphone ra ang hinungdan. Kay nasakpan di ay sabana, na ay sigig tawag sa iyang asawa. Asawa way laing trabaho, daghan ng hugason sa lababo. Kay sige na lang og panawag ang chatlit niyang Arabo. Ang bana wala nakapugong, sa kalagot gisumbag niya ang bumbong. Ug sa bumbong dunay nagpahiti, nga manag-uyab nga butiki. Nadamay ang butiking way labot, nasumbagan na putol ang ikog. Nagabaan taon ang nagsuntok, kay nihubag ang kamot. Ang bana wala nakapugong, sa kalagot gisumbag niya ang bumbong. Ug sa bumbong dunay nagpahiti, nga manag-uyab nga butiki. Nadamay ang butiking way labot, nasumbagan na putol ang ikog. Nagabaan taon ang nagsuntok, kay nihubag ang kamot. Nagabaan taon ang nagsuntok, kay nihubag ang kamot. Thank you kay mga kadol. Paliw kog share ani nga video, isip tabang sa kuha. Og sa mga nag-share diha, daghang kayong salamat kaninyong tanan. Og bye-bye, God bless.